Asikasohon pa sa Mandaue City LGU ug Mandaue City College ang ilang application alang sa institutional recognition kun IR sa eskwelahan. Kung mahatagan ini, mamahimo na unyang kalipikado ang MCC sa pagdawat sa subsidy ug sa support sa national government sa Unifast Program o tuition sa mga estudyante. Sa bakaron, wala pa kini malihok kay aduna pa gipaabot nga dokumento ang MCC. Naglakip kini sa approval sa appointment sa college administrator sa tunghaan. Kay dili pa institutionally recognized ang eskwelahan gikan sa Commission on Higher Education kun SHED. Ang Mandaue City LGU pa ang miabaga sa gastuhan sa eskwelahan ug sa tuition sa mga estudyante. Hinuon nakadawat na og COPC kon Certificate of Program Compliance ang tanang programa ug kurso sa eskwelahan. Ug pasabot giilan sa SHED. Naghuwat pa sa taad to, pamangihatag sa civil service. So the moment nga mahatag to sa civil service, plus ang ato ang mga other pertinent documents nga needed for IR, ato na nang isubmit para institutionally recognized na